Good morning mga idol. Laing adlaw na usab ug lain na sa usab na episode ug padung na ta sa akong trabahoan na mga idol. Ug na ako sa trabahoan idol ug sa sayo sa Kubong Dagon. Mo na ko unang gitrabaho mga idol na nilhig dayon ko diri sa staff house number 1. Ano kong gisiligan kay abog na. Kay sa taga-adlaw kailangan din siligan kay perting abuga gyud og naay ting black bag karon mga idol mo na isayon nga ting init diri sa among lugar daghan king black bag ug baho kayo ang og di masiligan managhan og diri pita mga idol mo na ang staff house number 2 diri na sad ko na nilhig. Shout out day kay Ate Jingjing no dia sa kitchen nga nangutanas ako ganina kung nganong wa na ko ni balik sa kitchen. Di na ko pwede nga mobalik dia sa kitchen, gibahan ako daa kay nanay bagong gi-train sa pagpangumpra mag grocery. Sayangan ko sa kong trabaho ta dia kay naanad lang ta ko og nakabalo na ko halos sa trabaho sa kusina. Kay hapit po duha ka tuig nga sige kog marketing pero wa man tagi palad na mapermente ko diha mao di na ko ka balik da sa kitchen, di na ko ka ananha kay nanay bagong gitudluan nga magmarketing. Ako tanang pangandoy na mapermente ta ko diha pero wa man gihatag sa kapalaran og ihatag na sa opportunity sa lain kaya aron makapokus ko sa akong trabaho nga mao ang pagka utility maumjod niya ako ang trabaho. Ako wara man tong sideline nga mutabang sa kusina og shout out na lang sa mga taga palengke sa Lupon. Ako nang nakailan na sa mga suki diha. Shout out sa inyong tanan. Og ano ko sa CR mga idol og nang repair ko sa mga guba nga pusit kay sayang kay ang tubig nga nagsigig agas. Mo na akong ayuhon akong gitiplonan ambot nga na lang pud nako kining electrical tape para mulig-on siya mao ni sa ang resulta mga idol. Kay sayang ang tubig og di maayo ako lang nang temporaryhan. Pero nagay plumber diri sa mong kumpanya mga idol si Uncle Tony Marinas. Shout out sa mga jakol. Ini pong isa ka pusit gihekta na laguma ug sige ka pagtulo ato gyapon ni repairon ug plumber lang sa taron atong tabangan ng plumber na ayon na ako nang gitipan ug wa na siya nagagas kay sayang kay tubig nga magsigig agas mahutdan ang tangke. Ug mao ni akong trabaho pud karon na hinluan ang CR kay daghan kayong sagbot. Igo lang na ako na silhigan kay naguba man itong compressor gud mga idol. Ngani sa log dili gyud nato ni mahinluan. Kay di madag silig-silig ning mga lapok diri Paaboton na to nga maayo tong compressor. Ug ako nang hinluan ang bowl. But nga na nato yung muriatic acid. Og nahutdan tag wings nga sabon mo ning surf lang sa atong gamiton ron wa lagi tay supply ani mga idol nahutdan na ang warehouse ubot nga pala tog chlorine last na lang pud ning chlorine hulot na pud unta ma-supplyan ta mahatagan ta sa tuwang mga gamit sa panghinlo kay lisod kay mahinlo nga kuwang-kuwang atong mga gamit wa tay gamit nga insakto ay ako nang gihinluan gisabunan ang bawol ragi akong mahinluan ron ang kaning salog ang flooring di gud ni mahinluan kay di man madag silhig ni kay taas man kayo ang siligonon ug silhigon padung pa nito sa tumoy balipulo po ni siya ka kwarto-kwarto nga CR mga idol pareha gyapon atong permero nga dito sa likod sa building number 1 ug hinlo na mga idol sinaw na ang bawol wala puti na kay siya. O kining uban pag ipadlakan gyapon ning diri na di nila ipagamit sa lain.
ug pag human ako panghinlo idol diri na pud ko ni padulong mang tabas na putag sagbot diri ani dapita sa may smoking area sa may guest room dapit kay tagas-tagas na pud ang sagbot diri daghan kitag trabaho diri idol di ta mahutdan kay ug magpermente siguro ning kumpanya diri na siguro ta manigwag panarbaho ug mao na to mga rotasyon sa matag adlaw nga trabaho daghan tag trabahoon kay kapoy ko sige doko-doko idol ni anhi ko diri sa nagpanday og nagbuhat kog bangkito nga gamay nanghiram ko og martilyo lansang. Shout out kay Juan Bay Alan nga nagpahiram sa kuwag martilyo panday siya Bay Alan. Shout out sa mga bay napon na sila vlog mga idol ang Puntalinaw Anglers pero wa pa sila kapadayon kay pa sila mga gamit pud kaayo ug naniadto sa quadri idol kay alas 11 na kapin ipaniadto na og tinapara ni akong sudan idol nga na sa gulag itlog ano to ang sudan sa pagpaniadto mga unta ninyo mga idol maniadto ta ug way kuha ni ako ang kanon idol kay wa ko katimo ganina kay paspasan ako dito kay pating inita. Magtiwas na po ta diri og hagbas mga idol gunting-gunting ani masagbot diri sa likod sa guest room kay aksyon nagsaka sa mga kwarto kailangan nato ning kanon tabason. Shout out sa tanang trabahante diri sa akong trabaho diri sa ERC Nickel diri sa mining amping ta perminti sa to mga trabaho mga idol aron malikay ta sa disgrasya aron makauli ta sa tong pamilya nga luwas perminti ning kamot lang ta sa matag adlaw mga idol gantag ba yung lawas mayong panahon para maayo perminti atong pagpunarbaho kay di naman para sa atong sarili para po sa atong pamilya atong ginabuhat o para po sa kumpanya ang atong ginatrabahoan. Hantod hapon na ni akong gitrabaho diri mga idol. Diri na ko naabtan og alas 4. Ako nga nang tiwas diri sa likod. Ay para mahawa na ni. Og sa sunod nga adlaw lahi na pala itong matrabaho. Ay ugma pohon sa Bado. Atangan ninyo ugma pohon idol kung sa akong matrabaho na pod. Kay sa Domingo rest din ako matrabaho. Og relax pa ko diri gamay mga idol kay berti nang inita. Bantang na kayo ang init. Nahanglan nga mo relax pud ta kay mo relax man gani nang kabaw masobrahan sa kainit mulunang pa man gani. Kita pa nga tao ra mga idol. Anang sa tong pagtrabaho, balance ra gyud. Kay para di ta makuha na tong lawas kay lawas ray kapital mga idol. Ug mao na akong nahimong agi karon adlaw mga idol sa pagpamutol akong mga sagbot diri sa likod ni sa guest room sa kumpanya nga akong trabahoan. Dulong ni dito sa smoking area. Ug mayong adlaw sa inyong tanan mga idol no. Unta suportaan ko ninyo perminti. Ug before ko muuli mga idol ako nang gisiligan ning diri sa may manager's quarter. Kinahanglan gini nga taga-adlaw siligan diri